Basig unsaon na tog bali-bali ning kabinet wa na dyoy madildil. Mo ni mga sanglitanan sa mga tiguwang tingbitay og luwag. Ambot pasabot wa tay mga konsumo pa nang napita mo ng manilok tagkamay din napita. So, a life of a content creator is dili na mo ma-identify kung nagpahuway ba mi, naglaag ba mi, nagtrabaho ba mi. Muna siya ang realities mga vlogger guys, no? So, muna siya ang struggle pa no today nga need pa no siyang i-overcome. So, nana man ang kinabuhi, step by step man dyan niya atong learnings, no? Munang hutok-hutok sa kuaning kamalig. So, be grateful na lang po ko sa mo kay naapog ko'y ahutok-hutukan. Oh, living in farm life jud silang mama. Oh, kay harvest na po sila og dragon fruit kay pag naging tuig kay gakugi man sila so karon hinarvisay na sila silang mga kinugihan. Da kani pong kalabasa nga gisabog ra na skillet. Oh, naka-harvest pod na apoy saging. Oh, mo dyan nang sa tuy sanglitanan nga kung magkugi nay agi. Kung way agi, way agianan. Good morning, Yoji. Wow. Napisundogan ariyo. Good morning, Wakachang. Good morning. Uy, there's the other dog. Good morning, Buchia. Wow, my doggy. That is my baby doggy. Kasi mo ka siya, no? Nonchalant lang. Oh, tanawa si nonchalant. Oh, nonchalant. Nonchalant ka. Lucy na sobrang OA. Uy! Sobrang OA ka. Mas hilaw pa na ang ay. Sanggi na. Masunggi na. Kumbabit ka naman.
Dili po nato matawag nig tinapuan nga sudan kay gakugi man ta gikan pa lang sa paghaling sa paghagpat sa kamunggay. So dili jud siya tinapuan, kinugihan jud siya, no? So makadumdum ko aning sudan na kay mo jud ni sige na mong sudanon to mga bata pa mitong panahon nga gagakamas-kamas pa silang mama. Wa lang ning kukumbir kay kanang kukumbir mahal man na kana jung magi o kanang kamunggay ba kay syempre bahalag magi healthy man kay na may kamunggay. You cannot judge the book by its cover, no? Kaya basag unsa siya kaniwang. But look at the fruit.
Naligo magabi. Gabi balik naligo. Naligo kagabi pag-abot Oo, gabi eh. Nakirot. Udto ka hapon kan hapon. Itlog. Ah, istorya ra. Agaray, wano mahuman ang kapadyas kay nakatugo. Diyan nalingaw pa dyan ko sa TV. O maura to. And that's it. This is Miss Cynthia.